Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is the first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is the first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. Wash hands. Stay safe. Safeguard. Ang pambalay ni Gio Naco, dili pambalay, panggawas. Maong kinahanglan na ay 99.9% na proteksyon, aron malikayan ang bahong adlaw. Ikaw ni pambalay ni mo sa marihataw. Antibak aron protektado sa bahong adlaw. Ikaw ni pambalay ni mo. Kanina, pwede mag-inom? Murag bahong adlaw. Kaho! Ikaw ni antibak protektado sa bahong adlaw. Ikaw ni pambalay ni mo. Supli ang baho sa adlaw nga kagaw. Pambalay nimo, idaw ni antibak nimo. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sige hapon ang makiguban ninyo sa maong tulumanon. Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Kauban gyapon nato dinhi ang atong mga hikalang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, mao gyapon si kasamang radyoman Reynaldo Cuenca, ug usab si kasamang radyoman Kion Ilumbare. Pasiunang patimbaya sa gapon sa atong amahan dinhi sa istasyon o ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza a 5, no? Sa bulan sa Abril, tuig 2020. Palm Sunday. Mayong pagsaulog na usab, no? Paghandom sa atong mga lukay. Okay. Palm Sunday. Pagbindita ron sa atong mga lukay. Niya, sa kalainan lagi sa maong panahon, wa man gyud tay tigom nga mag-usa ta, magtapok. Agianing atong suliran karon nga giatubang. Mauna nga base sa gipahibalo na, no? Sa atong mga pahibalo nga mulibot ra, no? Ang atong mga nangulo, no? Sa
mauna nga ya sa atong mga balay. Gandam ta, i-plaster ang atong mga lukay kay ana aday pagbintita ni ana. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, nahinumdum mo sa mga pulong diha sa gospel, katugaling giingon nga ang bato nga gisalikway sa kadaghanan nahimo hinuong labing importanteng bato. Okay, ang bato nga gisalikway nahimo hinuong labing importante nga bato. Kinsa may o unsa may gitumbok ana, no? Well, kung muadto tas basahon ni Pablo sa unang Korinto 10:4, ang gitumbok niya na ang atong Ginoong Jesucristo ang bato. Mao na siya gi simbolo sa atong Dios nga si Kristo. Dili lang gani kay kanang 1 Korinto 10:4 bisan sa daang kasabutan. Ang Dios gisimbolohan og bato. Mas ato pa lig-on kung lig-on sa tanang lig-on, no? Kung ato pong basahon ang Mateo 7 tudling 24 hangtod 25, sa dihang gihulagway diha ang usa ka parable nga ang usa kuno ka tawo nga magtukod og balay ibabaw sa bato lig-on, di ba? Bisan kuso-kusoon sa bagyo, baha, tanang mga katalagman, ang maong balay mo barog yun, tindog na yun, sige, di ba? Mahimo sigurong kung ang atop o bungbong bakaha, mga substandard ang materialis, mahimo sigurong mga palid, no, ang atop o ang bungbong sana maguba, pero tugod kay ang mga haligi natukod man gyud ibabaw sa bato, so dili gyud siya kumpleto nga malupog o maguba ang maong balay, magbarog ra gyud na gihapon, di ba? Pero kuno ang tao nga ang iyang pagtuo sama sa kanang balay nga itukod ibabaw sa bato, I mean sa balas, balay nga itukod ibabaw sa balas, gamayng baha, gamayng katalagman, banlas o guba gyud, lupog gyud, di ba? Di gyud kabarog ang maong balay basta matukod ibabaw sa bahas. Now, unsa may pagtulunan nga atong i-remind kung nakahibalo na ta nya, nalimot lang ta ba? Okay, unsa may pagtulunan niini, no? Okay, now timan-an nato nga si Kristo mao gayud ang gatukod sa simbahan o iglesia. Unya iya ning gi-announce ang pagtukod niya ngadto gyud ni Pedro. Kung kana pa lang daan masabtan na nato nga lahi gyud ni si Pedro ikumpara sa ubang mga apostoles. When we say lahi, dili sabton nga kanang labaw o kahimtang si Pedro sa ubang mga apostoles. Dili na sabton na, no? Kung moingon ta nga lahi, kana gatumbok lang na sa katungdanan nga gisangon sa Ginoo kaniya. Kay in the first place, sa tanang mga apostoles, si Pedro ramang yoy gilainan og ngalan nga kana bang ingnon talang gitagaan siya ngalan nga lahi atong ngalan nga iyang gihawiran, di ba? Si Pedro dili man na siya na Pedro diretso, di ba? Simon man gyud na ang katawagan niya, di ba? Iyang ngalan Simon. Then gihinganlan siya sa atong Ginoo og Kepa sa Aramaic, Kepa. Ni sa ato pa bato, di ba? Kepa.
Unya, mao lagi sa tanang mga apostoles siya ray gihinganlan og kepa sa ato pa bato. Wala ba mo mamalandong ana? Wala ba mo mahibuong ana? Nganong sa tanang mga apostoles si Simon raman ang gihinganlan og bato ni Kristo nga sama niya, di ba? Si Kristo bato man, unang Korinto 10:4. Nganong dili man nato mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles gi single out pod tagsa-tagsa nga gihinganlan og bato. Although sa atong pagtuo nga Kristiyanos, sanglit usaman ta ka lawas ni Kristo. So mahimo pod nga mga bato pod ang mga apostoles. Di ba kay usagot ta kalawas ni Kristo. Pero kana gyung mingon tabag pinasahi, kana gyung gi-single out gyud paghingalan og bato. Si Pedro rabiya, dili biya ang ubang mga apostoles. Wala mo nakabantayan na. Wa mo nakabantayan na. Paminaw no, kung nakalimot or wa pa gyud kahibalo, no. Importante kaayo ning pagtulunan, no. Nga dapat natong mahibaw-an kung wala pa ta kahibalo. Timan-an biya nato nga bisan pagani sa daang tugon, ang Dios gani kung maghingalan og bag-o ngalan sa usa ka tawo, but pasabot na ay responsibilidad o katungdanan nga lahi nga gisangon diha nimo. Pras ato ni Jacob nga gihinganlan siya og Israel. Di ba? Oh. Di ba? So naanay buot ipasabot. Nya kung imagino nato nga sa tanang mga apostoles si Pedro ra ang gi-single out, sa manang single out, giusag yun, pagtumbok, di ba? Sa tanang mga apostoles si Pedro ra ang gi-single out o gitumbok sa atong Ginoo nga nganlan siya kana bang parehas sa iya ba? Di ba siya batuman, di ba nagali grupo ron nga naghingalan po og rock rice, di ba? Pero ato lang i-remind ha nga kanang pagka-rock Christ ni Jesus Christ wala na magpasabot nga ato nang gamiton dayon magtukod taglaing grupo nga awahin na sa gitukod ni Kristo. Wala magsugo ang Ginoo nga si Kristo ang bato nya nagtukod na si Kristo og iglesia, then pag abot sa panahon naa na po laing magtukod and hinganlan og rock Christ. Dili no, wala. Si Kristo ang bato, unya, timan-an nato, nganong sa tanang mga apostoles, si Pedro raman ang gihinganlag bato. Pero ato sang isgutan ning pag-translate na sa Greek ha, kay ang uban, muingon nga, sa Grego good veritas, dapat atong huna-hunaon, nga tinuod, bato si Pedro, pero gipasabot anak nga gamay nga bato. O gamay o stone. Kay sa Grego, paghubad si Grego, Petros naman. Pag-ingon ni Kristo sa Pedro, sa ibabaw ni ining bato, pag-ingon diha og sa ibabaw ni ining bato, sa Greek, Petra na. So sa ato pa, Petros, Petra. Ikaw mao si Petros, ug sa ibabaw ni ining Petra, tukuron ko ang akong iglesia o simbahan. So maingon din sila nga adili si Pedro nga bato ang gihisgutan diha nga tukuran sa simbahan o iglesia. Kundili si Kristo ra pud mismo. Now kung mutuo mo ana, mo man ay kanang gitawag og Protestant interpretation. Pero sa Katoliko nga interpretation, dili mahitabo nga ang gitumbok nga bato diha ang iyang kaugalingon si Kristo, no. Wala tay lalis nga si Kristo mao ang bato nga nagsimbolo sa kanabang principal nga kalig-on, di ba? Pero timan ibya nga sa tanang mga apostoles si Pedro ray gihinganlan niyag bato. Unya kay pagyo na, no? Kanang moingon nga lahi ang interpretation kuno ana nga dili kuno ng interpretation sa Katoliko kaysa pag-translate sa Grego Petros man. Yan pag-ingon ni lagi ni Kristo nga ikaw mao si Petros ug sa ibabaw na ining Petra tukuron ko ang akong iglesia. Mo nang
Moingon din sila nga itong mga igsoong protestante nga dili ni Pedro gitukod ang iglesia, kundi ni Kristo rapod mismo. Di ba? Now, atong hinumduman nga sa paglitok ni Kristo sa maong mga pulong, dili Grego ang iyang gigamit. Ang iyang gigamit is Aramaiko. Aramaiko. Kanang kipa gyud. Sa ato pa, ingon ani, ikaw mao si kipa. Ug sa ibabaw ni ining kipa. So kung mudagan ta sa original nga pulong gigamit ni Kristo, walay kalainan ang paglitok sa pulong, di ba? Ikaw mao si kipa ug sa ibabaw ni ining kipa, pagatukuron ko ang akong simbahan o iglesia. So kung mudagan ta sa Aramaiko, tumpak diretso dayon nga sakto gyud ang Katoliko. Pero moingon sila nga ngano man lagi biritas nga paghubad sa Grego gilahi man. So to pa lahi ang gipasabot ana. Na unsa may Katoliko nga explanation ana? No. Ang Katoliko nga explanation ana, ang paglahi sa termino ngadto sa Greek dili intensyon sa nagtranslate aron malahi ang meaning. Di ba? Oh. Gani si Kristo kung maingon mo bato ang hubad sa gamayng bato stone, si Kristo naabay mabasa nga gitawag pog stone. Cornerstone, di ba? Cornerstone lang. No? So kung mo kay gitawag siyag stone, dili na siya katong bato nga abot pasabot dako. No, dili, no. So bisag gamiton ang Petros, pero sa lintunganay yung ipasabot ana bato dili nagpalahi na sa buti pasabot. Ang intention sa ga-translate nganong gi Petros tungod kay during that time ang Greek, no? Na sila ipag kanang gitawag og na say kanang sa tawag na masculinity gani nga may kag babae o lalaki. Oh, di ba? Nya, Pedro lalaki man. So kay during that time ang Greek na may pagpasabot nga kana bae kana laki. No, mo na nga ang gigamit nga nga termino Petros kay it sounds masculine kay dili man bae si Pedro laki man. Di ba? Oh, si ibabaw ni ining bato ato pa Petra tukuron ko ang akong iglesia. So mao na, so diha ba na twist ang pagsabot tungod kay sa paghubad sa Greek Petros Petra man. It sounds nagkalahi pero dili na intention sa ga-translate nga lahion ang pagsabot. Dili. Oh. Dili na intention sa nag-translate nga lahion pagsabot. Tungod lang kay si Pedro lalaki man di man babae mo nang gipasidaan nga lalaki. Mo nang gigamit ang pulong Petros sa Greek. Pero sa original gyud nga mga pulong gigamit ni Kristo paglitok dili Grego ha. Ikaw mao si Kepa o si ibabaw ni ining Kepa tukuron ko nga akong iglesia. O nang si Pedro, yun ang ipasabot. Now, labi na kung ayuhon gali nato pagsabot ang bersikulo nga mo atras ata dili sa tradisyon ng 18. Mubasa sa taog 16 man na. Sugdo na to 16 then 17 18 then hangtod 19. Oh. Nganong si Pedro man gyud ang gitumbok diha, no? Tungod kay kung atong ilahos sa 19, klaro man gyud nga ang subject diha nga gipasabot ni Jesus Christ dili ang iyang kaugalingon kundi si Pedro. Di ba? Oh, lain po kayo kung ikaw kuno magtukod kag balay din. Aha man nimo itukod si imong kaugalingon, no? Something nga dili ikaw. Magtukod ka diha ibabaw da siyuta. Di ba? Oh, dili ang imong kaugalingon mo imong tukuran. Lahi. Oh. Sa 19, klaro man gyud nga ang gitumbok ni Kristo si Pedro. Oh. Kay unsa man sa may giingon ni Kristo diha sa 19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot na ko sa langit sa in English ana sa King James. What you bind ug loose here, no?
Peter, diri sa yuta, ibahin og loose usab sa langit. Ano bang gahom sa pagbahin og loose? Binding and loosing, pagdili og pagtugot. Actually, gahom na sa Dios. Di ba? Kanang binding and loosing, but pasabot ana, mubuhat og lagda o balaod og muluag. At kinsa may makahimo, ang Dios ra, di ba? O parehas atong sa daang kasabutan, bisag bawal gyud ng panagbulag o divorce, pero sanglit si Moses, naaman siya authority as leader, nga kanang authority nga gikan sa Dios, binding and loosing niya. So, during sa iyang panahon, nitugot siya divorce. Dili bot pasabot nga tungod kay gusto nas Ginoo, kay gabawal man gyud ang Ginoo ana. Now, tungod sa iyang gahom anang binding and loosing, mao nang gihimong valid to sa panahon ni Moses katong ilang divorce. Di ba? Pero ang rason ni Moses nganong nagtugot siya divorce sa ilang panahon, dili tungod kay gusto tos Ginoo. Unsay rason gali to ni Moses? Ang rason niya tungod kay gahi man silag ulo. Di ba? No, tungod kay gahi mog ulo, nitugot na lang si Moses. Pero valid to tungod sa gahom ni Moses nga gihatag sa Ginoo niya kay leader man siya. Kanang binding and loosing. Pero pag abot ni Kristo kay Diyos man siya, naaman niya ng gahumpod, naaman niya ng authority, binding and loosing, mo nang pag abot niya, sa pagtukod niya sa New Covenant, iyan na pong giwagtang na po itong pagtugod ni Moses. Ato pa, kay giluagan man to ni Moses, katong balaod sa divorce, nga nitugod siya. Pag abot ni Kristo, gihugot na po. Diba? Sa ito pa, dili na po ng divorce. Mo na gitawag binding and loosing. Timan ngano man nga presente man naaman ang ubang mga apostoles didto. Nganong si Pedro raman ang iyang gitugahan ana. Di ba? Naaman dito ubang mga apostoles, nganong si Pedro raman mo iyang giingnan. Pedro, ihatag ko kanimo. Single ha? Wala siya maingog kaninyo. Nga naaman unta ang ubang mga apostoles. Nganong si Pedro ramay ang giingnan. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot. Unsa may example ana gigamit ba na ni Pedro nga gahom, binding and loosing? Lagmit mo mahitabo ng kanang makita ng pagbind og loose kanang mga council, kanang magtigom gali ng iglesia, din mo pronounce dayon ng leader para sa atong Council of Jerusalem nga gadibate sila, din ang katapusang mitingog nga niundang ang debate si Pedro, di ba? Una example sa binding and loosing, mahitabo na og mga tigom o council, di ba? Dayon nitingog po si James paghuman sa pagtingog ni Pedro tungod kay siya man po'y obispo dito sa Jerusalem. Protocol man na. Pero ang definitive dogmatic good statement kadtong kinugyanan si Yahweh, si Pedro. Di ba? Kay wa man gani supaka po ni James tong gi-pronounce ni Peter kay siya may leader. Siya ko gitugyanan si Yahweh. Ginoon si James sa ilang panahon ni introduce lang po siya kanang mga disciplinary rule niya. Usa sa disciplinary rule nga iyang gipakanaog sa maong council nga kadtong Jewish custom nga gidili ng pagkaon sa dugo, iya pa nang giapil. Binding to kay naamay gahom ang council. Di ba? Pero ang Catholic lang exegesis ana kadtong pagdili sa pagkaog dugo temporal ra to. Temporal restriction kay dili man na siya universal teaching ni Jesus Christ. Kay sa universal teaching ni Jesus Christ, si Jesus Christ wa na may pagdili sa pagkaon. Di ba? Basahan ninyo sa Marcos City. Mao na hinungdan nga pag-abot sa Council of Florence, gi-abrogate. Gi-abrogate tong o gipawalang bisa tong pagdili pagkaog dugo kay temporal restriction lagi to. Kay Jewish custom man to. Kay sa universal custom nga gusto ni Jesus Christ, langkob naman tanan. Wa na may pagpihig. Pero sigod sa tao, sa una, sa daang kasabutan, dunay pa'y pagpihig.
Hudeo lang sa walang sa ilabot hintil. Di ba? Mao man to. Kay unang ang pamantos pagtuo. Pag abot sa New Covenant, panglangkob naman tanan. So kung sa tao doon na gipihig, pag abot sa New Testament wa na gipihig tanan, mahudeo ka og hintil dawato na ka, mauusap na sa pagkaon. Sa daang kasabutan, doon na pa'y giisip nga mahugaw, pag abot sa bagong tugon, wa na isipong mahugaw. When we say, wa na isipong mahugaw, dili na gatumbok sa kanang biological o bacterial ha. Dili na abot pasabot. Ang kahugaw nga gitumbok nato spiritual. Kanang kahugaw gali nga espiritual, kanang magmando ang Dios unya atong supakon mao nay kahugaw espiritual. Sa New Testament ni Jesus Christ, gilinisan na ang iyang espiritual nga kahugaw. Mo nang pwede na ta mokaon bisag unsa. Pero wa na magpusabot nga walay kahugaw nga bakteryal. Kay bisan gani kanang manok, bisan kanang baka, pwede na taptan og bakteryal kay naa magutoy nang utana katong debate sa diha nga. So kay gilinisan naman kana, so mukaon mo gukok, mukaon mo unsa pa nang lahi na. Lahi na. Ang bacterial na po ana, biological na po imong gipasabot ana. Kung magisgot tag biological nga kahugaw o bacterial, dili lang kay mo mutakboy nas baboy. Pwede po na mutakboy sa manok o bisag baka, di ba? Dili lang kay ukok, di ba? So mao na, no? Now nganong gahisgot ko ani mga tinahod nga tigpaminaw, no? Kay mao ni ang na-miss ba? Na-miss gyud sa ato mga igsuong nahimulag, no? Wala nila gitagag importansya nga kadtong giingon sa Biblia nga ang bato nga gisalikway nahimo noong labing importante mao man as Kristo. Niya ang salamin ana si Pedro pod. Ang pagtulunan nga si Pedro mo'y unang gihimong executive minister ni Kristo gisalikway mo punas daghan. Nga importante man na sa doktrinas pa naghiusa. Sa ato pa kay si Pedro man ang gipili ni Kristo nga second in command niya. Baikar, no? Juan 21:15-17. Sa ato pa, dapat mutuo ta ana nga ang leader una nga gipili ni Kristo si Pedro nya ang Katoliko ra may gatudlo ana. Sa dihang daghan ta nga misupak ana unsay nahitabo nagkabahin-bahin ta, di ba? So, wa na ko igong panahon nga ako pa ning ilaw sa ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sanglit wa naman dahil kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong halangdong obispo, mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura, ang bango. Sakura, Sakura, ang bright ko. Blooming ang labada ko. Bright Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Bright Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po, si Derek Ramsey. Humahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Nuwadaan ka ba ang income benefit, medical benefit, rehabilitation services, carers allowance ug death benefits? Kini mao ang mga benepisyo ug serbisyo na makuha sa mga empleyado nga nasakit, na aksidente o namatay tungod sa trabaho o sa Employees Compensation Program. Para sa dugang kasayuran, tawag sa 02-899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph. Sa ECC, ang mga empleyado